Ato kuno soyag agi part. Tala. Ye, Tala. Tala pa. ye, dala na. Ang isog pa rin tawanan. Ito nag-isog ba nito hana? What? Oh, kano na? Taka na. Yate ra, nagtuo mog mahadlok ang pakita niyo braso bisag pag-upat mo kabok. Ya bay. Sa may isog dre bay. Ikaw kuno gibanto kay isog dre bay. Isog eh. Wala yun. Ang gano'n dito. Bago yun ako dito. Aw kita de gido bantok dre bay nga ikay maldito dre bay. Nanday. Pakita imong tato bay. No, ito ka? Pakita imong tato. Isog ba ka? Pakita sa imong tato. Imo siya, ipakita sa imong Oh, tato. tato. Kani mo isog dre bay. Patay isog yun eh. Namay di tato. Ya bay. Oh. Isog bay, sa may Paano ba? Wala ko ni mo bay? aw kana. Isog de ka diri bay? Ikaduha ra ko ni mo. Oh. Mga istorya ng batao. Dahil na sila mga linghod pa kayo na. No, sahod din. Ha? Sa sali na, istipot lang ta diri. Ako din lagi. Okay. Bay, alis agad bay. Asa man ka paingon bay? Madto ko dito. Nakuya tuon. Apit sa dire bay. Alis sa dire bay kay natay istoryahan gamay bay. Unsan day ko niyo day? Galalis mo gumni bay. Kung kisay isog na duha. Kay nang hambog mo guni siya nga siya kunoy gahi dire nya. Akong gi kumparar. Uy, kaduha ra man di siya nako di oh. Mo ba? Naglalis din mo, kinsay isog ninyo. Kita mo to? Aw. Dil lagi ko mudayog agi dire kay mao ginay kunoy gibantog nga pinakaisog kuno na dire. Nya, lisod kayo mo agi ta diha. Nah, Oy, kauhik, good ninyo, good. Hadlok mo wagi dia. Hadlok mi moagi diha kay ang nagtagiya diha maldito kayo. Mupatay nagpila ka tawo gud. Oy, wagi ko dia, be. Nga pila mi yung ihatag sa kuha, kung makagi ko dia. okay. Di ako 50 dire oh. Oh, tapabay ito. Oy, puno ning usag gatos oh. Oh, ug ganahan ka mo agi dito. Basta kay kami di ni mo agi dira kay paano des kwinta. Gatos na og ko ano. Pakita na imong isog. Okay. Isog mo ka. Dali. Dali. Dere, be. Isog mo ka. Agi dito. Tanawon ka na. Dira. Di pa matuod na ko ninyo, nanay yung kwarta dire. Agian ko na. Tanaw na to yung isog. Gibulsa na nako ha. Tan-awon to ng tuwana. Ug makalabang ba na diha? Ha? Kuyoro ba kay na diha dapita? Isog mo ko na doon. Mao gani. Patay siya diya. Aw, what am mo? Patay itong tawanan. Halang-halangon dito niya. Tagod-taguron pagod. Nak, di gito dito magsilip. Patay dito. Boss. Usawan, pabunog ka? Hindi ko mangita gaway, boss. Nalang ko di pangita, boss. Akong palo-palo, boss. Nangita ko sa akong palo-palo, boss. Yun na ni kitas, Yun na ni gabag, Wala ko kita na, boss. Wala ko kita na. Mawagi ko, boss, Kaya ako itong pagitaon, boss. Agi lang. Kaya pakitawan mo gani mo. Agi ko, boss. Sige. Awadol. Grabe, tawanan nakalusot man. Tay, isog gid Matay, grabe isog yung tawanan. Buang nga tawanan, gipakitaan, mabukton, gianar man oh. Ang nga nagdaot naman tawhana. Grabe. Giyano ra ang isog nga tudapita? Ang nga tawhana. Wagi ko ga-expect nga makalusot na siya atong tawhana nga to. Nakalusot, bitaw. Ato kuno soyag agi part. Tala. Ye, Tala. Tala pa. ye, dala. Ang isog pa rin tawanan. Ito nag-isog ba nito hana? What? Kano na? Taka na. Upat may kabog ikaw raw sa? Yate ra, nagtuo mog mahadlok ang pakita niyo braso bisag pag-upat mo kabok. Isog mo nito hana bay. Ay ka! Bay, nabang! Nabang! Nakita na! Mo lagi panghambo yaw. Oh, day.
Easy money. Ah.